Dili angay kabalakan ang mga managlahing insidente sa pagpamusil di lang sa dakbayan sa Sugbo, kung dili lakip na sa tibok rehiyon. Kini ang gipaniguro sa tigpamaba ni Police Regional Office 7 Director Police Brigadier General Anthony Abrin nga si Police Lieutenant Colonel Gerard Espilare atol siyang pag-guest sa Open Line News Media Forum sa May TV Cebu kaganiha. Matod ni Pilare nga gikan niadtong buwan sa Enero, nakatala sila og maabot sa 157 ka mga kaso sa pagpamusil lokop rehiyon, apan 87% niini kon 137 ang nasulbad na sa kapulisan. Pasabot niini, adunay suspek ug adunay napasakaan na og kaso samtang ang uban aduna na sa nadakpan nga mga suspitsado. 13% lang kun 20 ka mga kaso sa pagpamusil ang pabilin pa karong gipaubos sa investigasyon sa kapulisan. Gipasabot ni Pilare nga sagad sa mga motibo sa pagpamusil, may kalambigitan sa ginadiling drogas og mga personal nga kasungian. Gikan usab Enero hangtod karong buwana, mikunod usab og 4% ang mga kaso sa pagpamusil, itandi sa samang mga buwan sa tuig 2022. Trabaho gud sa PNP is primarily of two parts. Number one is crime prevention, meaning to say we prevent the occurrence of crimes. No, that's why we conduct checkpoints, natay mga visibility patrols, natay mga community relations activities para mugamay ang opportunity sa mga criminals to commit crimes. So that's one, no, crime prevention. But there are times gyud nga dili nato ma-prevent ang crime kay ang kini atong mga criminal suspects, they will also choose that time or opportunity nga dislam dakpan. So we now proceed to the second function of the police, which is crime solution. Ang atoa na lang kung dili nato ma-prevent ang crime is we solve it by arresting the suspect and charging or filing case in court. So, diyang dapita, nindot-nindot gyapon ta og performance as far as percentage is concerned. Gipahibaw ni Pilare nga agi og paghatag og kasiguruan sa publiko nga pabiling luwas ang atong komunidad. Gimanduan na karon sa PRO7 ang tanan nila mga personnel nga naa-assign sa ilang admin sa pagpahigayon usab og patrolling sa atong kadalanan. Kini aron matagaan og pagduha-duha ang mga daotang elemento nga mobuhat sa krimen. Dugang ni Pilare nga di na bag-o alang sa moong mga kanhi admin personnel sa kapulisan ang pagpatrolya. Sanglit kanunay gyud sila nga ipaubos sa rotation aron sa ingon di lang sila anaa permanente sa tagstagsa ka mga opisina sa kapulisan. Ang mga personnel dugang sa mga sakop sa Regional Mobile Force Battalion RMFB nga una nang gimanduan sa pagpahigayon og patrolling sa kadalanan. Yesterday, Ma'am Andy, no, just to add to that assurance, ang atong Regional Director, Police Brigadier General Abirin, nagmando nga ang mga administrative police personnel nga na-assign sa regional office gipanaog para magpatrol. So, no, aside from our usual patrollers, ang atong regional headquarters police personnel gahapon sa among ihap totaling to 188 regional headquarters personnel. They were required now to conduct patrolling. In fact, before I went here, nagsugod na silang patrol, no. When I went to my office, ingon, asa man mo? Sir, magpatrol nami. So that is one of the initiatives being undertaken by our regional director, Police Brigadier General Abirin, para ma-flood ang atong streets ug mga pulis, no? We want a police force, Ma'am Andy ug Sir Greggy, nga a police force which can be seen, which can be heard, and which can be felt by every citizen of the community. But ang bottom line yun, no, not all crimes can be prevented, no? That's a fact. So we need the help of the community. We need you to report suspicious individuals. Kinahanglan dili ninyo tagaag opportunity ang atong mga criminals nga ma-victimize mo sa crimes, no? Kini si Greggy Magdadaro alang sa May TV Cebu.